Kamo akong mga tinunan. Ug kamo ang kahayag niini nga katawhan nga salin sa balay ni Jose. Kini ang yuta nga inyong kabilin. Ug ang amahan mihatag niini kaninyo. Ug wala pa mahitabo nga ang amahan misugo nga ako musulti niini sa inyong kaigsuonan sa Jerusalem. Ni ang amahan misugo nga ako musulti kanila mahitungod sa uban nga tribo sa balay ni Israel nga gipahilayo sa amahan gikan sa yuta. Kini ang gisugo sa amahan kanako nga akong isulti kanila. Ako adunay laing karnero nga wala niini nga pundok. Kanila usab ako modala. Ug sila makadungog sa akong tingog ug may usa ka pundok ug magbalantay. Kamo ang akong giingon. Laing karnero nga wala niini nga pundok. Kanila usab ako gayod modala. Ug sila makadungog sa akong tingog ug may usa ka pundok ug magbalantay. Kamo nakadungog sa akong tingog ug nakakita kanako. Ug kamo akong mga karnero ug kamo naihap uban ni adtong gihatag sa amahan kanako. Ako may laing mga karnero nga wala dinhi ni sa Jerusalem ni sa bisan diin nga bahin libot sa yuta diin ako moadto sa pag-alagad. Kay sila ang akong gipamulong nga wala pa makadungog sa akong tingog ni bisan ako mismo nagpakita kanila. Apan ako nakadawat og sugo sa amahan nga ako moadto kanila ug sila makadungog sa akong tingog ug ipon taliwala sa akong mga karnero aron may usa ka pundok ug magbalantay busa ako mismo magpakita kanila.